Bacolod City Mayor Monico Puentevella gisuspenso sa Sandigan 4th Division. Ang Sandigan Bayan may order sa 90-day preventive suspension kang Puentevella subay sa usa ka graft case ni adtong Congressman Pakini. Matod sa order sa Anti-Graft Court nga gisuspenso si Puentevella sa iyang kasamtangang posisyon isip mayor ug sa laing posisyon pang gobyerno nga mahimo niyang gunitan sulod sa 90 ka adlaw. Ang graft charges nga giatubang ni Puentevella tali sa daw procurement og overpriced computers gamit ang 26 million pesos gikan sa iyang Priority Development Assistance Fund kon PDAF. Matod sa report nga ang overpriced information technology package alang sa public school sa Dakbayan gipalit og 400,000 kada computer package. Apan sa bahin sa mga abogado sa mayor ni padayag sila kagahapon sa hapon nga wala pa nila madawat ang kopya sa maong suspension order ug wala sab sila'y pamaagi aron ma-verify kini sa Sandigan Bayan. Apan dugang ni Attorney Ralph Sarmiento usa sa mga abogado sa mayor nga kung tinuod man nga aduna na gyud gi-issue nga order ang Sandigan Bayan, andam si Mayor Puentevella nga atubangon ang maong legal battle. Samtang si Mayor Puentevella miingon nga mo-issue siya og statement kalabot niini kung makadawat na siya og kopya sa suspension order.